Balik din Sugbo mas Menos ang gidakanon sa mga provincial candidates kabuot mudagan sa eleksyon 2019. Itandi sa Nakalabay'ng national elections. Ang Certificate of Candidacy nga giduso sa mga politiko gidakdang ipadala na didto sa kauluhan. Ano ang report ni Nico Serino? Naabta namo sa COMELEC Provincial Office ang election officer sa Dakbayan sa Danao nga misumiter sa mga COCs nga gi-file sa ilang opisina. Gi-require ang mga election officers sa tanang munisipalidad nga isubmit ang COCs ngadto sa COMELEC province hangtod ugmang adlaw. Ang mga COCs nga nadawat atul sa filing dadon sa Provincial Election Supervisor ngadto sa kauluhan. Didto nahimuon ang review sa COMELEC head office sa tanang mga dokumento. Sakto ba na abay notaryo, originally signed katong completeness niya. Ang kuna tanaw niya didto if ang signatory authorized ba. Notaryado ba siya? So that will determine whether makadala ka sa imong political party or you will be considered an independent. Sa dato sa COMELEC, miabot sa 50 tanan ang mga gusto nga magpapili sa mga provincial positions. Mas menos noon kini sa 76 nga miduso sa miaging eleksyon 2016. Sa mga provincial positions, matod sa COMELEC, menos ra ang madeklarang nuisance candidates. Base sa iyang obserbasyon, halos tanan nga nang lansar kagahapon may labok gyud nga ikapakita. The COMELEC would prioritize katong mga senatorial. Mo gyud unahon nila. Usual gina na mo. Ang mga independents, they're really not nuisance candidates. They are on their own nga nasa capability yun. Sa Disyembre 15, masayran ang opisyal nga mga kandidato nga ilhon sa COMELEC nga mausay maimprenta sa official ballot. Nico Sereno, Balitang Bisdak.